God is good all the time. And all the time, God is good. So maayo ang Ginoo mga igsoon sa ako ang kinabuhi. Ug dili kay sa ako arang kinabuhi, kundi dili sa imo usab nga kinabuhi. No, kanaton tanan nga mga katawhan sa tibuok kalibutan, ang pagkamaayo sa Ginoo sa atong mga kinabuhi magapadayon sa walay katapusan. So mao na mga igsoon nga let's continue to serve God faithfully, humbly, hangtod na sa pagbalik nga atong buhaton ang iyang kabubuton mga igsoon. Let's continue to serve God mga igsoon. Hallelujah. No turning back, never give up, never quit. Hangtod na sa pagbalik mga igsoon tungod kay ang Ginoo mga igsoon doon na siya matahom nga saad pasalig sa matag usa ka nato nga madawat unya nato ang kinabuhi nga walay katapusan. So mga igsoon, I would like to pick a verse in the book of Psalms 46:1 nga nag-ingon diri mga igsoon nga the Lord is our refuge. Mo nay giingon ni King David mga igsoon